Hi guys, good morning sa inyong tanan. So ngayon, hatda na to si Riri sa balon kay sayo siya na lakaw kay magpakaon pa man siya sa iyang kabaw. Nya magpahatod ra siya sa pamahaw din. Dala na paniud to among ihatod. Kay iya pa man gipakuan nya kamatami kay alas 4 na kapin hapit nag alas 5 di dali na siya. Nya ang bibi na sayo-sayo na mata. Just smile lang day. Smile day na good morning guys. Good morning guys. Pag good morning ni guys de. Ayaw lang palibat-libat. Immunize ni siya niya guys. Tupukon na na iya oh. Mayayay na bibi na. Ala, away ni nang. Ala, kansyawa na. Utot ko no. Ala, utot ko no to. Ala. Betingog man yan. Ala, pagkunot-kunot man nagtang. Ta, banta ta? Ta? Ta, hatod ta pamahaw papa ta? Ta? Sumukal lagi siya muna Ta? gimik. Ayan, bikil. Bikil gina mi ba? Di man. Me. Bikil gina me kay bikilon gi kami. Di man lapit lang. Guys, ang balon ni Riri among ihatod. Kay pagkahuman manigway pa din ni si Rimon sa baka. Nga diyan nami diri guys. Diri nilagdalahon ang ilahang kahoy. Kay dool ra man din sa dalan. Kana kisa ba tagi bago? Mo atuan na to guys sa ilang gi hakutan. Gahapon mo siya nakahakot kagabi kay gahapon kay nabilar na siya kagahapon namungo siya nakahakot. Muni lang ang kiata ni guys. Dul-dul rasa no ni sa balay ang ilang gi hakutan sa kahoy. Kasi nagpasabsab paguro to Nadiri sila naghakot guys daghang pa kay gahoy muna ilang hakuton. Pero dali ra man sila mahuman kay daghan man sila nga aghakot. Sila pa diha duha. Asay mo bag, Re? Asay mo bag? Nyatara si Riri dito sa ibabaw. Kuha og kuan. Ha? Ako no? Sangit sa. Isangit ni dito sa nay kakaw? Daghang kay nga prakata dani di ayo kay kinsa ni tagi prakata mon. Basta dagko na kayo siya guys, baligya na dayon. Ani siya nga kahoy tinuyo, tinanom gini siya. Muning nakapuaw po diri sa bulanghoy. Kay ang mga tao di nagtanom sa bulanghoy kay kana ang bulanghoy manggod kay pag abot sa isa ka tuig harbiso nimo. Kinahanglan pa nimo nga ugahon. Kani siya kay diretso naman ni siya kwarta. Nya tagdag ko pang masapi. Sige, may tundan. Doon kay din siya dani nga prakatahan. Nya maka boylo na dai ni ang lubi pagpamunga kay wala na may makalandong. Muna siya nga wala kay siya nagbunga kay landong man. Ang kalandungan kay abot pa man din dito sa tumoy Pila pa ni sila kaadlaw dani magsigi. Kuan sa niya. Layog-layog.
O daghang kahoy diri oh. Iyo, beda lang dia. Ha? Anak diha. Daghang kahoy sugnod kung magkuan gyud diri pagpangahoy. Da. Gapon! Sugod na siya pag. Metod. Bakot. Ang tingit kan ba nang Boy, litok-litok. Ay, di ka galing kay batasan ko. Gapon, ni dala dira. Ay, gaba. Ha? Ang Suraw. Labi. Paano na siya Ay, doon? sige litok-litok. Kaulit. Maguli na din mi guys kay nami trabahoon dito din magpapalit pa ko ni umon din sa iti. Manjag panigway sa baka. Ha? Biray. Ah, damo dako nga laki day. Damo laki ba nga kabaw ko day. Saan ako ba? Ano gani? Ano dito? Dito na? Ito na me. Dinira to nilang dalahon nilang kahoy guys sa datin sa datan. Ano si Chongjong dan nilang mga kahoy daan niya. Alang. Gusto magkamoy magparehag na ako ng sila Yeah, show them how to guys. Mahal guys. Wala si baby guys. Oh, ano man hilak-hilak baby namo? Ha? Ano man hilak-hilak? Ay, igang na si guys ang igang. Bye-bye! Bye-bye! Tante guys. Doon na po na ako. Tante guys. Oo. Di na ba pwede Hindi kakaroon. Yan ang tubig sa kagabato rin. Guys. Kakaroon, iba ka pwede Diyan na bibe ka? Ka? Matanin mo dong. Matanin mo na pilat. Nasa guys kami. Magluto siya kasi. Ba! Agtaman ka ka?
Nagubutan mo yun. Ikaw. Ano? Amo sa karon. Dito na ko ha. Amo ka karon. Bawal ka lagi kang May siya sa guys. Yung mama ko na Oy, magkaon na ka. Uy. Ikaw. Siya guys, bawal pa siya mag-am-am kay Bibi ka man. Oo! Hanggang si mama sa kamot. Ikaw. Hindi ko na kayo nag-iyak. Kagid karon. Ayun kayo. Ano siya karon? Sa Kulitan lang kayo mong bibigay. Para ma-reach man, oh. Hi! Hi! Hi, B. Manmon. Hi, dito Manmon, oh. Hi! Ba, ikaw. Kayo. Tambaram bekam, tambaram patam, tam levim tati, tatam patam, tatam tatam, tam levim tati. Bye-bye. Relax guys. Daw siya. Bawal pa mag-am. Alright, masasabi, baby. Daw. Ini sih lebih. Yung basok sa mama. Wala. Uwi na ako. Gusto lang ako. Magluto sa tiyak. Sa baba mo ito.
Tonton sa Richmond guys. Nah, yang sakit ada nih. Aku buat ini. Uy, kita ha. Basta ang ganda katong bitchit nga. Laro-laro yang ito. Pahigda din na siya din guys. Sanog kaya. Tapi yang sa budget. At aglaro-laro ang baby naman. Baby. Sige, sinagdan na to. Sige. Terus dito. Lama-lama. Kadang cerita pero ang tawag sa dito. Ito tanong ama guys. Terus dito mo. Ang tagal. Ano na guys ang tawag. Masih uli guys oh. Abang si mama. Pernah ako malapit trabaho din guys. Namahapan ko. Mama guys. Mana mo tanong sa gulay. Mama guys! Mama guys, berani kita guys oh. Naman. Akit na lang maman. Mangustin guys. Mana mangustin guys. Ano siya guys, ready na ni siya tanuman. Ang kuan pa lang kay gumay pa. Mana ma? Ton. Yang tidak mencari itu. Nag-training si Manny guys. Nag-training si Manny guys. Mana ma? Ako na nipot ma 11 minutes. Ang siya magbuhat na. Nagkaon daw nag-video kang Richmond. As man ko ilong mo daw mag-serve dah. As gama. Ha? As man gama ko ilong guys dapat ka mag-serve. Gama lang. Ito na itong bubuan. Tumbubuan na wala. Ay, dala tumbubuan. Tumbubuan. Nawala. Tumbubuan ng size sila ko. Mama guys. Nabasok. Mana ako may basukan dala guys. Naman naman ako dala. Dati si mama dala. Dan kay
Parang ako na kumanaman kay kuan man na nagmamahal ko. Ma, ako na nipos, ma. Ma? Ako na nipos. Ipos? Bye-bye, guys. Yes, si Budo guys. Babalik na siya sa Manila eh. Saan ka na magbaklay siguro ni siya paingon sa kuan. Paingon sa Butuan kay Ay mo munda. adto man ni siya sa airport sa Butuan, Bangkasi. Ha? Sa airplane. Yan naman. Ayun sa man. Amo man? Eskwela. Sama nila karon. Unsa may kuan mo ni ate day? Ya, panik ko ni. Hala. Abi kung nagkatulog ka kay nahilom naman ka. Hala. Dili day madayon yang immunize kay gikuan na pod ikatulong Miyerkules la pagkatulog sa diha. Unsa ba ingon ni ate day? Si Budo guys. Pwede yang kuan pang allowance pa yun dito sa kuan kaya yang alindahaw gihatag na dito ni mama. Na nanghuwam siya ni ate sa 1.5 para daw sa iya. Diha siya nang huwam kay para paingon niya dito sa kuan Butuan. Sige na kor, hinluin na tong kuan dito kor si Arkor. Kit